Anya laki din! Daytoy laangan tinabati ijay anak ti asaw, nanang. Aywan, ginatang dajay inam. Ila ko kuna, ta isupay nga igatang ko iti agas ko, anak ko. Kasla saan mat ngagbiag daytoy nga ukan? Saan sapay ang makapagna? Isumot nga minday tati buridak. Kunak idi ajay brown na burburan ti ibatim apara kanyak. Ay katurayom tumanan intun aganak ni Brown ay. Kasapulan mi nga rod ti aso itan, tanay. Ado ti mataktakawan ijay ayan may. Isu nga rod ajay dakkel kan napigsa ti kayat ko. Tapno makataol. Ay makataol day ta. Ang kukutel ma. Di nan sapay maingangatingiwat na. Sili ba kay? San samat na mabigatan ye ukan at dinawat mo kininanang mo? Apay anak ko namday talakay. San na matakayat ti mangan? Isukat ti kunak kininanang. Inla ko na mangaminan dagiti kakabsat na. Alalakay, inkay gatangan iti gatas na. Pagkatasam, Igatangam iti naimas akanin na tapno pumigsa. iso paya paggastusan day tanga ukan. Padasan taa, bareng agbyag kat isunto ti mangabog kadagiti agtatakaw. In kangarudan alaan je tulbag ti tricycle, anya lakit day. Nay, agantar kamutan Ay, kumaray. Anya kayo matan? Di man ibalangan day takarag-karag at tricycle di tadalan. Awanin ti pagnaan mi, no kayat mi matirumwar. Ay, naglawa mo tayo ito'y pagnaan, maray. Saan kami ang makapagna, ta nakapatingamot ay ta tricycle yo? Ay, kasta ka day. Pasensya kan, amaray. Di yu pa'y amumot ti makikaruba. Lakay, mangmangan mo't tantoy asaw. Naimas lagaya mamakanti kayat na. Nay, inibus na aming gigatas. Agbiag da ito'y bakit. Sapay kumaa, taisunto ti parabantay dito'y balay. Para taol kunam kidi Taulan na dagiti kaaruba. Nga uray di mo matan-anon ida. Kat kagurada ka. Asino nga'y tidakda kamatom akaaruba, lakay? Ni Mari Mary Nagalaskid din ti impagana kanya kitay. No apay mo't akas ta ti ugali na. Griingkan ang... Anay ikaw! Payagan ano ka manan! Day talamat maturog ti amom nga aramidan. Ay natadaulam mo day tapunganan day! Agyaman ka kit di ta saan aday tatugaw ti impang urkukan ka. Apay ay sumuro ka manan ako nak! Kita man di takaruba. Kita kunak. Anya ti kita Day tabalay da sili. Napinturaanan. Day ti balay. Maleklik kablat ta ti diding na. Ay kat bay Pakasigura maya. Ay no inlan samad kumaday tuy diding ti balay ta. Sa anak ko maamakaungat akastoy. Kano ka na yung kamangagong ungal? Ure awan gapo na. Ungat ka lang nga ungal. Anya laki day. Anya ti makunam bakal. Mayat matlaeng ka diti pintor da ito'y balay. Wen lakay, pink ko naman. Isumat nga minti kayat mo akulay. Lakay, mabalin ka di apinturam da ito'y pagmasmasitasa? Ay katuan Pink matlaeng alakay. Amin nga alad, kan uray dagiti paso,
pinturam iti pink. Unlatan abakay. Lakay, agtaulin da ito aso nga intod ni nanay. Nagturada na. Anya nga iti ipanagantakan ko na. Ay ket, gaputa na turad. Panaganan ta iti waki. Apay nga'y awaki. Basit nga aso. Angem feeling canine. Anyan laki day. Agin lalabasak man dito'y balay da seli. Takitaek man da ito'y pagmasmasitasan na. Napinturan at talaga. Kat nagpintas. Maibagay jay pintur na ijay kulor dagiti adu asab-sabong dagiti masetas na. Ay na, jaklaki din nadlaw jay aso da ataol-ataol. Ay, maamandan tukit din akit-kitaag jay arubayan da. Muna ako na nga. Tamabisina ka. Napanak pa'y lagi matang itirikado ti lutuak. Ang mangmangan kan. Saan ako na makauray? Talaga mabisina ka. Intun malpas ka amangan, agaramid ka iti pagmasitasa, ha? Anya? Awala ti di ka ipaparamid na. Awan to pa'y apulos tinarugyam kadagiti ipapaaramid ko kan ka? Kano nagaduma nga main? Diya ako na mau. No anya ti ununa. Sa anak kumameket nga agungat, no aramidem dagiti ipapaaramid ko kan ka? Wan. Arami daw, kinton malpasa ka mangan. Kaya't ko atuladem di pagmasitasan ni Seli. Anyaya, klase day ta pag masitasan na. Ingka ngamin kitaan Anya lagi day, managapal kalaunay. No anya ti adday ti karuba. Kaya't mo kadamageng ka. Anya lagi day. Lakay, addan samot tinaulan ni Waki di tarwar. Apay, di mo kad nakita alimabas ni Meray. Tila tataulan mo ni Waki. Maangot na nga bain. No asino dagiti addadake sa pampanunutan na. Anya nga'y kumatida ka sa pampanunutan na. Saan tamat nga an anwan? Ngam, agkuskusila. Wan nga raw. Nagsayaatan ti pan nakaparada na ye tricycle kao. Ibaga nakitdi apasalsali. Kano naglawaan ti mabalay na pagnaanda. Ay nalakay. Addalimod asakit tinakam na kadata. Wan, isong araw arumbang laang at aulan ni Wakay. Pag numaranta magayam ni Waki. Kaskalaag kakapsot nga agilan lansa. Kano kanto pa'y ngay amalpas no kasta ti panagilansam. Anya? Agtrab-trabaho ak lang harudan. Agungot ka pa'y lang. Parta kam ti agtrabaho. Marurudakan ka. Isardeng konday tao. Anya ka lagi dahin. Nay, nagpigsan ti taol ni Waki bakal. Unarod lakay. No dengdenggam kasla taol ti dakkel nga asaw. Sana nasayang dagiti pakpakantaan na imas ken kwa na bakal. Lakay. Timmaray mo tan arimwar ni Wakay. Adda siguro na angot na anas ken na taulan na ijerwar. Bay amlat tabakaw, anya laki dain. Ituloy mo ti agtrabaho. Apay asim mardeng ka. Ungat ka lang ungat.
Saan mo pa'y alinan saan, Jerry nakrak mo adiding? Awanan di ganas ka. Reklamo ka, reklamo. Hey! Taul ka mo't ataol nga asaw! Nay, agpagpada kayaw at tumanaol. Anyalaki day. Anya daytoy nakasurat dito'y likod ti tricycle yaw. Ay kat basaam ananang. Mabasa ka for sale. Apay nga ila ko yaw. Nabayagan na plano may kinilakay ko nga ila ko day tadaan na tricycle nanang. Ngamen, gumatang kami itilugan. Aday gatang yaw. Adamot ananang. Napigsa tibay ensel nilakay ko. Ay kutsapay kumaa. Tamala ko yuday ta tricycle yaw. Addan agtaw-tawar nanang. Paray, ilakla ko yun dito tricycle yaw. Wan paray, Kaya't ko kumagatangan. adun ti mangibagbaga agatangan da. Angam no kayat mo, ila kuminkan ka. Mabalin paray. Karuba first before others, paray. Gatangam nga rudain. Manuti kwartam dita, paray. Anya tinagsaritaan nyo kini Arnel. Gatangan taon, di tricycle da. Anya? Ha? Karag-karag nga glatlati at tricycle. Gatangam kit din. Nalakalaan, di pa nangila ko da kanya. Uray man pa'y piso laeng ti panangilako da. Saan arumbang agatangam? Kaya't ko nga raw dagpasada. Tapno saan ka reklamo ngawan aramida. Anya laangan nga iti maibagada. Ngagbibisin ka? Awan ti kwartam apaggatang mo iti brand nyo. Urayan niya pa'y aramida. Madayaw analalwan di pa nagbiag da. Agtal na ka man dita. Apal mo lang da ita. Iso asaan mo akaya tagatangang di tricycle da. Apay ko mga apalak idangay. Ay na, umapal ka kadakwada. Iso akagurgura mi da. Uray sanda ka magnanan mo. Nay, dahil jay samang tikinatang daalugan. Ngita sirip-siripon nakit din. Pau, nagwapo na lugan. Di mo man tan-atan-awan ta makita da ka. Ay, nakman kita. No, di ka lagbain! Ang suplikas! Brand nyaw. Talaga mo ta. Ha, brand nyaw talaga. Tayo ginatang yung alugan paray. Nabayagan agururnong kami kinibakait. Tapno makagatang kami ti kastalugan, paray. Kahit, kasano nga yan, tayo tricycle yaw. Alaam nga minan uray installment mon, paray. Mabalin paray. Ngay, angut-angutan nak mo tayo asang paray. Karkar na. Saan nakabot at ataulan? Aggayam kami paray. Apay nga ta. Nuni bakit mo ti makita na alumabas? Nagpig sa ti panagtaul na. Waki! Nay, ay ayabanan ni bakit ko ni Wake. Tama nga nagtaul manain. Saan paray? Kay ayo naktaasaw. Anyalagid day. Ikatam day ta tricycle dita sangwanan ti balay. Jak kayat ama parking dita day ta. Ay, pakasikura maya. Ipasadak nga raw. Apay ngamin nga inalam. Hulugak kanaw. Aw, di nalawag akayat da at tulungan dak. Kas kamula kakaasila una yan. Yaho, nagadulaki di reklamo mo na ya. Ibagam giday, no da pagatang mo. Hala, tamapan ko gatangan. Pangpadasak man day ta tricycle.
No kasanaw, titaray na. Jak amo lakay. No apay apilpilyan ni Waki ti tataulan na. Ay, kunakmetken ka. At taulan na dagiti dakas ti panagpampanunot na. Kaski ni Mere. Mary pa'y mat nga rod tinagan na. Saan mat gayam anasaya at tigalad na. Bay amon a. Ayun gayam lakay. Mabayadan nga tanila kay na di tricycle. Bayadan na dayjay. Kunak nga uray hulugan na. Sa bagay, nabayag nga awan trabaho nila kay na. Tulong tamutan aday jay bakay. Tulong ta kadakwada nga agasawa. Sige agsabong kayo latta. Tanagagitak mo't amang sibog kada kaya. Hey! Hey! Una yun, apa nang taul na Waki kit ni Mary alumabas dita kalsada. Nita, kaya't na nakamatan. Hey, Waki! Stop! Ay no, pasensya kan Ameray. Anya ti panagkunkun na day taaso yo kanyak. Agtatakaw? Jakman amaw, tasi kalaang mati kayat na ataulan. Anya? Nilakay mo, saan namot atataulan? Hay, imbag lakit dahin, tasi mardeng atuman na ultoy aso may. Lumabas aklaang may tataulan na kon. Si mardengan ang nagtaol. Kastamat kumakan ka. Sumardeng kan agumurugura kada kamay. Tasaan da kamat nga an-anwan, Meray. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Bumatangak man iti bagas. Manu akilaw. May salaang 60. Nagngina mo tayo. Kag talaga mo't anangin at ti presyo ti bagas ita. Nay, mabitlaang. Tabilangak numano ti kwartak. 20, 40, 60. Aday ta. Ato'y ti bagas. Arak ngay, jay tubay tao. Nangin at ti arak. Adda kwartak. Anjalakit dahin. Panagkunkun ng kanyak, awan ti kwartak. Kag naglaing kagayam nga reklamaw. Na adamot gayam kwartam abuo alimagaso. Dua atubay tao. 70 ti may sa atubay taw. Amok ka. Nubagas ag reklamo ka. Ngam no arak. Awan reklamo mapulaws. Asusweldom laang. Di mo kunaan nga awan apulos ginatang mo. Dayta, bagas. Na, daytoy laang ti ginatang mo. 7 tayo amangan andong. 5 dagiti anak mo amangan. Plus sika kensyak. Sapay nagado ti kanam. Daytoy laang ti ginatang mo abagas. Katilugaw mo laangan Na. Anya dayta nakabulsakan ka. Awan. Kitaak no anya dayta. Awan ko naklangarutan day. Dua atubay to. Agasam nga iti presyo dayta dua abuti ti tubay to. Inggatang mula kumaaminin iti bagas. Aray! Oy, parandaw!
apay pare. Martilyo ka, martilyo tita. Inta pa merienda. Sa anak ama nagmerienda pare. Umay kakitain. Manulang mo di soft drinks kan tinapay dita kantina. Sa anak pa yung mabisin. Makamu ka. Agulser ka. Nubaybay am tabisin mo. Nagkapwam. Nagudungak na. Napanak gimatang iti bagas mi. Ay na, di ka pa'y lagimbulpe iti sa nga kaban. Pangalaak ngay kuma iti panggulpik na. Apay, manuti bagas ijay palingkay. Ngimi naman kit din imbes a 60, nagbalinan a 70. Ay, isukat asaan akong ngaglaklako iti bagas. Tangumi naman. Saan kan ngaglaklako iti bagas, nana? Saanan? Jay laengen mabili iti laklakaw. Anya ngay dagita ang mabili. Arak akan sigarilyo. Iso aya. Wan, uray pa'y nga tangumina da. Awan agreklamo. Gatangan dalata. Kaskin nila kay ko nugumatang iti bagas, may sa akilo laang. Ngem no arak anak angingina, dua tigatangan na. Awan pa'y pulos reklamo na. Ay, pudno takunam. Abay, agawid ka. Nagsapa pa'y lang. Anya na saba. Katno agala sa isang. Nasapa pa'y. Hinta kita ginaw. Awan kwartak. Siyak ti makamo. Ada kwartang baray. Ada, awisan ka ayan o awan. Sigurado ka. Kaya't mo nga ipakitaken ka. Sige man. Ada amat ketwalit ka. Makitam da ita. Nay, ada nakaipit asang haribo di tawalit mo Ilemlemeng ko Narigatin numakita ni bakit kaw. Di ka payag merienda Apolos. Ada magaya mong kwartam. Manumat nga arak ti magatang na daytaw. Nasaya at tanagawid kan. Balay, dito. Ayan ka. Anya ti panagkunam. Ijay ka pa'y lapag-iinuman nyo? Ha? Kung nagnoy ka bakiran ti ayan ka. Anya ka bakiran? Katliyon ti kasang sangaw. Pagpungpung tutin na ka talaga andong. Ayan jay ginatang mo asidaan. Sidaan? Adayan baga magumatang kiti sidaan. Nabartag ka anagawid. Awan man at inyawid mo asidaan. Naginamatang amin ti kalunggong itan. Naiturad mo tigimatang iti arak. Ngam di mo man la naiturad tigimatang iti sidaan tayo. Mabisin kami. Nangag mo, mabisinan dagiti ubing. Ay, pag sidaan ba lang ay di bugong? Unay ka na. Irresponsableng ama. Ay, katapno at daraman na. Bugong kan mantika. Anya lagi dang. Mangantahan parehan daw. Itayak pa yung mabisain. Una, mangantan. Andiyan na ita si daw. Dahito laang. Andiyan na ita. Soy. Wen, anusan ti adda? Day talang ti si daw. Anya nga iti pamigsam nga agkiwar iti siminto inton madamdama. Awan nga rod may gatang. Ada may gatang mo iti arak. Awan may gatang mo iti si daw. Anya laki tayo. Nanang, balon ko ngay. Awan kwartak ita anak ko. Ingka pa'y la dumawat kinitatang mo. Awan mo't ti itad na. Adda kwarta na. Ingka dumawat kan kwa na. Sige nga rod, nanang. Tatang, ikanak man iti balon ko. Ne, adayaw mo't kwarta. Kunakon kat. Anya nga awan, Awan nga raod. ikam ni Jenny iti balon na.
Awan maited ka. Aga pa kayo manan. Gapula ang itibalon ko ije iskwilaan. Igatang kula ang itibagas daytoy kwartak ditoy. Anya laki din aya. Nay. 5 pisos. Anya nga'y timagatang na daytoy tatang. Mano, tintad ni tatang mo, Jenny. Daytoy laang nanang. 5 pisos laang tintad mo. Ay naawanan ti magatang dayta ita. Nayunam mo't Nay, anya nga'y kumati inayon ko. Nayunam kunak ni. Di mo urayan ang makaungat ak andong. Maladaw ako ije iskwilaan. Ikanda kon ay itibalon ko. Agsakit mati dyan kung bakit. Dayta ti sakit dagiti mahilig iti arak akaskan ka. Sana nga gang angaw. Talaga na sakit ti tiyan ko. Ay ingkag pa-check up Makapagpa-check up. Di mo kayat ti agpa-check up. Tamas pilyam ti gumatang iti arak ngam dayta salunat mo. Nay, ulak man no napan ka nagmerienda. Anda ka mo't gayam dito ilikawd. Idak man. Nasakit ti tiyan ko paray. Jesus, delikado na ita. Kasapula mo ti doktor. Saan matiguro delikado? Ay, katitipid mo dayta ni ti kanaw. Arak di ako nam ti agas na. Sika talaga. Aginom tayo manan maramdama paray. Ureg sakit ti tiyan mo. Wan, isong arod ti kunak nga agas na. Arak, anya laki dig. Nanang, jay kanan mingay. Mabising kamin. Aguray kayo, ta ikirkirug ko pa'y dayto inapoy anak ko. Anay, ikaw. Ni tatang yo. Anay, ikaw. Apay, agan ano? Itaray na ko ni dyan ospital. Matay ako ni ti sakit ti tiyan ko. Aguray ka ata parubuat at pa'y dagiti ubing ama pa nag-eskwela. Anay ko, nagsakit na talaga ti tiyan ko. Anay. Day takot ngamin, kaiinom mo iti arak. Itaray na ko na yung hospital. Bakit? No di mo ba'y kaya ti mabalo at di na oras? Apay, asino dyain lugan da iti tricycle. Ni pare andong nana. Napuruan sa mo, jay sakit na. Anya ti sakit na. Jay tiyan na, ti agagalan na. Dayta, kaiinom nan iti arak. Isumuti ko nagdayta ka. Agasam nana, maiturod na ti saan ngagmerienda. Kanagsidalaang iti saoy. Tapno da may katang na iti arak. Ay, pudno dayta. Dito'y tupay kantinak. Nagado a reklamo na nugumatang iti bagas a may sakilaw. Nangina ka naw. Agam nugumatang iti arak kay na. Uray la 2 botilya ti gatangan na. Agasam day tangay, inyalagi dahin. Ay, sus, delikadon san. Anya delikado na. Addan sa mabalo a kaarubak a di na oras. Anya ay di ko na ti doktor bagay. Anya ko mga iti ibagana. Gapo iti kaiinom mo iti arak. Iso nga agsaksakit day tatyan mo. Di nakman paglibakan bagay. Sa anak nga agliblibakan ka. Ibagam nga min ati pod na. Kayat mo, taayabak jay doktor. Taiso ti mangibagakan ka. Ano di mo pa'y sardengan ti aginom iti arak. Ison ti ipatay mo. Ay, sus!
Apay ngay andong, tagpilay-pilay kamutamagmag na. Nasakit pa'y lang amin di tiyan ko, nana. Anyayati ko na ti doktor. Awan matkit de. Ay, swertem pa'y lang aruda. Tasaan anak ka, ruday tasakit mo. Gumatangak man iti bagas, nana. Ay bimaban ti presyo ti bagas. Saan ka mo't siguro ngagreklamaw? Nasaya at ano kasta. Manon ti may sa kilo, nana. 50 laangan. Nay, nasaya at man no kasta. Arak ngay, sagmamano. Apay nga uray mula iyarasas kanya ka dinamag, ha? Ay, tamdamagag lang. Ay, day tatingin na. Pati sigarilyaw, nagdoble ti presyo na. Unay matay. Noan niya pa'y ti kasapulan ti bagi. Iso pa'y mating umina. Ay, reklamador ka talaga. Anya andaw. Anya kalakit din aya ataaw. Day tadya bagas sa ginatang ko dita kantina. 5 kilo ti ginatang ko. Talima ka. Nasaya at mo, tabi mabanti presyo. Diyan ngay sidaan. Ano san tayon ate agsida iti asukar ken kapay. Nauma kaming kadagiti kakabsat ko iti kape ken asukar. Nangag mo andong. Ay, Jenny anak ko, nagsapa da kayo a pinagawid ah. Adda ka numat meeting da, ma'am. Ay, tatang. Anya data nakabulsa dita pantalon mo? Ay, awan. Anya ngagpaiso dayta? Sardinas? Sana sardinas. Arak nanang. Duabuti ti arak. Gimatang kamanen iti arak. Kat imparit lang arudan jay doktor mo ti arak. Aguray ka man. Talaga pagpungpungtutan na ka. Anya ti aramitam. Jenny, iyawat mo day tawalis. Darasam! Nanang, mabit lang. Nagpaiso, napanay nalati walis. Ato'y uti walis. Yag mo anak ko. Ay, di mo ilayat day ta. At ako mo tungak no panguran na kitiwalis. Ay, agtal na ka kuma. Talaga pang pangpuran ka no di ka pa'y balbaliw. Bueno, papagayam. Ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag anay tampaw dito'y drama tayaw Anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami itingkay panang tarabay. Anyalaki din. Da kayo maggamit ti masabat ko, uncle. Nagbara ti panawan, ng pumanag na kayo. Naggapan nyo aya. Ay, nagbarang agpaiso. Agtitidami na ling ito. Kita may naggapuak man ijay ayan Danilo. Apay saan mo pa'y nga mo anatayin ni Gudong Amada? Ha? Natayin ni Tata Gudo. Ay, una yun abiyag. Talaga asa na mapakpakadaan. Putno na itan ako na, Barok. Han nga barok. Ha? Balasang ko na mat atata. Ay, balasang. Barok manin nga ibagbagayo mat. Kaya't yun sa akin ya gumura ka na kayo ah. Ha? Anya? Ay, sana. Balasang ko kunayo mat ah. Sana kasta barok kat nakapimpinta sa lang arudin. Unay kan. Alawinin. Balasang do balasang. Ngam kwa tata. Kano nga kano ti punpon? Ay, tetatisan ko pa'y nga mo. Katay na lang matidikal man. Sigurado ang mabayag. Sakbay mo ipumpunday dyan. Tadadagiti anak daya bron nga urayan da. Ay, samagay magkidi ah. Tawisag man nag-friends ko, ababalasang akas kanya. Tamapan kami man sumarong ka rin balayda, intunbigat. Ay, katway na. In kayo. Tayin kayo mo't agkan-kanta. Wan.
pa na mga kumare. Hinga kit agpalas to may ka. Intay makilamay. Ha? Makilamay? Apay asino tinatay? Apay saan mo pa nga amo aya? Natayan ni Tata Gudo at Tatang da Sheila ijay daya. Ay hala, kaano pa'y anatay? Idi Sabado ka no. Kasta ka di? Ala, umuna kay nga rodan tagawid akpay. Inaklag di gusta ni, kalingling eta. Sumarunukan to nga rod Wan kumare. Ingkay kat kitaanan, ano dati pa wat dan? Ay unay kan. Intay makilamay kunak. Saan kat aday tamanin wat-wati bagbagam. Malaingkan. Umayak to, ninton madamdam ako kumare. Lakay! Ada na yung pag-adamag! Ha? Anya rito na yung bagadamag bakay? Ibagamon? Ah! Ay, natay maggaya man nila kay Gudo. Na yung baglaki din. Anya? Natayang nga mapaya naragsakay. Siga akitimot lakay. Apay, saan ka kadi ang maragsakan? Ang mabalinta nga ilako kadakwada na giti baboy ta. What? Sigurado ang masapul na ti baboy ijay tanatayan kat nga rod. Ay, wangag paiso anya. Apay, kano, ya kano ti pumpaw. Jack pa'y amo, ngam sigurado, medyo mabayag ti pa nakaipunpun na dayjay. Taagda nga rod dagiti anak na ija abroad. Urayan da. Ida pala pumpumat. Wangag paiso Kapag iso adadakkel, hindi kiti tarakan ta ababaw Wan nga rod, imbaglaki din ta na tayo nila kay Gudo. Makaila ko tamot lang iti tarakan ta. Apag iso amaksay ti pakpakanan ta. Kakano ka mapaniya balay dangay? Itamot lang ang lakay, agdigo saklaang, kalpasan na, inakmutan. Apay, adyak mo nakita ni Rika ang anak nila kay Goryo. Ha? Tapay ni Rika, kumare. Amomon kasaritak may papan iti baboy mi. Ay wangag paiso kumare. Ibagam, ta sigurado ang masapol da dito. Wan nga rod, naimbaglakit din tanatay ti amada niya. Ay na, matibab kan sakit dito yan si katanya. Unay kan, apay kastamat hindi bagbagam. Katpad numat, naimbaglakit din tanatay nila kay Gudo. Ay apo da ito'y. Makaila ko kami matlang iti tarakan mi ababoy. Nito ulitin na. Ay nako, Jack amo na niya klase dahi ta panagniw-ngiwat mo si kababae. Anya lang ti makunada no dumakangag. Si kakit dimot, saan mo't anak kababain day jay? Ay Jack amukin ka. Di ta ka manlangan. Nakababain ka kadwa. Anya, iti kunada king kayo dyan na panang, bakay? Ay na, nakaragrag sakak lakay. Mano-kano, nga ababoy ti masapol da. Gatangan da kanu amin ti lima ababoy ta. Nagadudyok. Ay na, pagatlapayag ka talaga ti isam ko. Nagsaya ateng ngay. Usuatap no, dagiti buryas tulangan, ti mabatay. Wan nga rod lakay. Kano na kano ngayon may alaan. Inton bigat kanumot laang. Nasapa Umay dagiti kaanakan nila kay Gudo. Iso dati umay mangala. Imbaga makas. Imbakak ngam na kunamat ni Rika. Abayadan danto kanulaangan kalpasan ti pompon. Ayusun day jay lakay. Tinapatagkat bayadan da. Ay, sa bagay magkidi Ay, kamudyanan na magatang milangan. Nagitilimatarakin ta. Madispos mo langan. Maksayan ti pakpakanin ta. Kwarta man ng George. Maglaki din ta natin nila kay Gudaw. Tanya, nakar-ariwawa mo't dagiti tarakan nyo itay. Apay, ada ka digim matang iti baboy yaw. Ha? Ay wala na. Naila ko may matagiti lima ang dadakkel a baboy may. Naimbagman. Kayat mo asawan. Kailangan buryas yaw at 21 tinabatay. Wala na. Isulangan tinabatay. Isumanan at ipadakkelan may tapno adanto manon maila ko may. Sapay ko tano dumakkel da kat adanto manon ti matay dito'y ayan tayaw. Ay!
Anya ka din daytang ay bagbagam si katanya. Nakunak tadagiti nga min anak nila kay Gudo tinanggatang iti baboy minana. Anya? Katuan. Siguro, no saan anatay nila kay Gudo, malamang sa malamang, saan pa anagatang ti baboy menyo. Isuwain baglangon tanatay. Salbag. Ay, pakpakawan! Jakamaw no anyat maibagakan ka. Nasaysaya at pa no ibagam kumangad da kumagkasar. Barang gatangan da dagiti baboy at tarakan yaw. Ngamday ta ibagam nga imbag ta adanatay. Ay unay kantan niya. Ninanamot, anya pa langgat isumatipod no. Ti kunayo kitde, nasakit tinakam yo. Gaputa dagiti baboy miti ginatang da. Saan ati baboy yo? Anya lakit din? Ay, talagang awanan bain da atan niya. Nagturid mo na ng ibagay ti kasta. Wan nga road. Ay, oraya klasimgar, idimbaga na dayjay. Naimbag pa itadwa kayo lang, idimbaga na kada kayo day tanana. Awan tinakangag. Wan, tada kami lang ti agsarsarita, idi kalman, idi arubayan da. Ay na, no amuyo la nana. Idimbaga na day ta kanyak, adu kami ije lamayan. Diyak pa ikidi amu no nangag dagiti babae nga day ti asidagmi. Ti awanan ba na babae, di lasimgar anang ibaga iti kasjay, kasla pakaragsakan na pa nga damatay. Ay nasaan akasla, pakaragsakan na talaga nana. Gaputan na kailako iti 5 ababoy na. Ay, pakpakawan ako nak. Di nalat na panunutan, masapul na pa nga ibaga. Day tangarod nana. Anya langan ti makon ko na dagiti anak ni Tata Gudo. Numaidanon kada kwada day tanga ibagbagaan na. Ay, sapay la kumata saan namutan nga ibagbaga iti sabali na kababain. Oh, patyem. Day jay pa nagsanga-sanga ti dila na. Jak lapat yun nga wan sa balya nang ibagaan na. Ay, jak ammo na niya klase a panunot adakin kwa na. Mangirurumun mo ito. Kunak laki din. No sana pudno na ita na panibagbaga ni Tanya iti tattao. Pudno mo't gayam. Ay, Diyos ko. Pudno day ta, imbaga na pa'y kanungarod iya ayan tilamay. Ay, una yan na Tanya. Inilangan nga iti makunkuna dagiti anak ni Gudo. Dila nagbay na nang imagamit. Ambo na yang amin ti agbain kat saan. Sa bagay, karup-rupa na. Nagpada na nga kasawa. Katuan, noan niya ti sumrok iti panunot da, kat ibaga dalatan. Saan da panunutan no da kaswano saan? Ayun, ayun, Diyos ko, manangaasi. Ala, kamara na akda dya punso tabagakban. Sana na saya, tikas yung kararamidan na. Wan man, barang dangganda ka. Por Diyos, por Santo, pakaragsakan damatan, no damatay akaro bata. Ang mga nuki wala damating nga sumaruno ka, Diyos ko, saan mata? Ay, yan na yun na po. Makaila ko na lang iti baboy at arakinda. Anya laki din, kaya damatan na matay ti karo bata. Ay, pwera ka dyan. Mangiruruman damatan na po. Si Kamat Ponsyo, imbe sa bagbagam kumamit asawam, ngamasaan ba't? Kasla may padpadamat ti panunot mo kinkwana. Ha? Saan ba na nasaya ti kasta barok? Kitamsa ko, lakaya ko, no? Oo, yun, no? Tingnan mo, pakaragsakan nyo matan, no? Damataya ka, roba tayo. Saan kumamit a kasta? Ni Tata Babalo. Practical ti biyagitan na. Nyalaki. Anya? Dadakkel kayo di manan. Arak iti baboy may. Mabalim manan na may lakaw. Ayan. Kinadamatay aki. Gulpintan no isaw. Ay, Diyos, por Diyos, por Santo. Yan na yun nakapo.
Manumutin na bulan. Tinapalabas manipon na ipumpon nila kay ko daw. Nga maging gayta, amampay mo ti sumarnuking kuha na Diyo. Por Diyos, sa bahali na tao. Nita! Da kayo ngay tatang. Ha? Apay di kayo pagsakay. Di kayo pamatay. Ah! Apay agbyag kayo pa itinapaw ka ta. Ipanyo kayo dahil tagatangan to mo nagiti anak. Yung nagiti baboy at kamay. Nyalaki dahil. Ay, por Diyos mo, santo. Pakawalim na sa marswa, Diyos ko. Ha? Una dito na pa nagsasawam sa kapunso. Ha? Kapulang iti kwarta. Kabailam kay pagkaday sa kanyak. Hoy, si kalahangan ti batay. Sana salbag kakite. Umunula ka malahangan, Ponso. Kanyak lako baboy nga nung muna kamay. Si kakit demot kumari. Ay, tanya gayam. Tawan kumari kakasking ka ti ugali na. Anya? Ape akasta kayo mutin nga gasawa. Ha? Taapay, anyat parikot mo kada kami ti asawa. Nilakay mo. Dinamag na kano nila kay Dario no kaano ti ipapatay na. Tapno mailako yung manan dagiti tarakan yung ababoy. Kat, anya kuma. Awan mo ti dakas ididida sinaludsod na saan aya. Anya? Ay na, talaga nga awan nagdumaan yung agasawa. Nagpadpada kayo talaga ti panunot. Naimbag kumamunod, damaysa kada kayo, nasaya ti panagpampanunot na. Ngam awan mat, ta nagpadpada kayo mat. Agindadalos ka mat. Magindadanas kanto mo laang. Anya? Di pala si katimapan nagala sa bakla. Pala si katimatay. At ka ti bagbagamtan niya, ha? Ha? Ay awan! Awan ti magbagak bakla. Bakla kas la baka. Na, Di ta ka man langan. Naimbag ta nag-awit kan lakay. ha? Apay bakay? Kasla ka matanda na ka? Madandan aga na ka talaga. Dagiti tarakan ta baboy di damot lamanganan. Ha? Tapay ngay. Ay, tsaka mo, napanak nagpakan itayang di damot kahit timangan. Di dapay kahit uminom iti danam. Ay, makapadanag ka talaga. Sapay mabalinan ko mga ilako. Huwag nga raw, mabaling ko mga ilakaw. Ngam awan pa'y mo pimusi akaro ba jaw? Apay ngay ngatan? Ala, agi na nakabiit, tamapantay di kulungan into madamdama. Kitaan ta dagiti baboy at tarakan ta. Ay, una yan. Sapay lang ko matawan sa kida. Nyalaki din. Awan mo lang aminin ti madama kamatay akaro ba? Tapno may lakot ako man dagiti tarakan ta jaw. Wan nga rod, nabayag mo tan anatay nila kay Gudo. Di mo tla sumarunod ay ala kay Dario, wano ni bakit na. Total kat bakit kan lakay damutan. Ay, anya laki din. Nagbabayag mo biyag dagitan. Awanan lakay. Una yun ti kastoy. Apay akastoy. Apay ngay nga takas tawi. Una yan bakay. Natay amin dagiti 21 na baboy ta jaw. Kasanuta pa'y itangay. Awanan. Sapay nagtakol tinagastos ta kanakuana. Manomotan asako ti feedstick nanda. Ay, una yun. Nunanda mo dagiti lalaki kang babakating jaw. Kapos siguro na ito kinabara ti panawan niya sa kastak. Dito na balan ti pudot jaw. Kasanuta itan lakay. Sapay awan pulos kwarta ta ita. Namnamaak man laki din amadaan ta iti kwarta no adamatay akaroba. Kat mailako ta dagiti baboy ta ngam mo tinatay ngaminan. Nag-andor dan to mo dagiti babaka ka na lalaki jaw. Una doon sa tumtumarinda. Nyayar bakay. Kasa talaga ti biyag ka. Nyalaki din. Una yan. Di dan to pala natay mga imo na dagiti tatawa na kay. Lalo di babalaw. Ay, kunak lagi din nusikan ti maikali di ta nagadunga abot a kinaliyutan niya. Ha? Si kakit di mat. Ay, sayang mat. Aya, dagita 21 na baboy yo. Sapay naglulukmag da. Siguro, ada sakit da. Sardangan nakman si kabakla. Naawan tinasayat ng ibagam na say-saya at pa'y pumanaw ka ditoy. Imayak, tanadamag ko nga rod. Ngam sana nga imay tapno maasyan kada kayong agasawa. Maawatam, kondolensya, kada kita baboy yo nga nagadado. Anya? Tima ko nakla, kung gunayo kit di
Kauray yung nga damatay akaruba tapno mailako yung dagiti baboy yo. Isuda lang arod tinatay. Ay, agyaman kayo at saan kayo anayraman. Amo nga minti ugali yung agasawa kahit. Pakaragsakan nyo launa, no damadamag yung anatay. Tapno mailako yung tibaboy yo. Ay, aputan niya. Mailako yung mulat talaga titarakan nyo, nga ore awan matay. Kansa nyo nga daw dawat, nga damatay. Mangirurumang kayong tumit. Anya? May mayat pa'y na ibagayo, asapay lang kumata, dagkasar. Tapno mailako yo. Ngam saan mat? Tamatay mo, tikikidawin nyo. Anya nga ita. Oh, agnakam kayo mo't siguron. Ay, salbag kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Ay, Tomas, apay, di mo makita nga gwalwalisak. Agwalis ka laeng Ingatom mo't adagita sakam, tanagrugit day tabadbad da kam. Awan tupay ngamin mo't ti makasango nga agwalis mo dito'y balay, sakla aminan. Jak nga rod maingataw dagiti sakak. Tikonam kit day, sadot ka mangingataw. Anday! Siya kon ti mangingataw kadagita sakam. Nasakit ko na, anday, nasakit. Apay, si kalaang aya ti addaan na yun na Tomas. Tapno amaw, permi anagsakit to'y abaga kun sikat kaw. Nagagnak anagreklamaw, Sika ka dagiti tumang mula ang tinasakay, ngam reklamo ka reklamaw. Di ka pa'y tumakdaran, nakatugaw kalatan. Siyak taglinis, siyak pa'y tagluto, kaslaawan kabalay ko, siyak laaminan. Anya ti si Dananang? Day talamangan ti pagalistan niyo, di kay pa'y makaluto, siyak laaminan. Nagsakit nga rod titenged kaw. Naktangan sa idirabi Dayta, agigiddan tayon nga agsakit ti bagbagi na dito'y balay. Ha? Ta sino ta da sakit na aya? Ni tatang mo, nasakit ka mo dagiti tumeng na, iso ang nakatugaw latan. Ay, saan latenged ko tinasakit na nang? Pati da ito'y barokong ko. Ay una yan, nagaduma daytan ang nasakit kang ka. Mabisinak pa yan. Wala, umay naktulungan nga agluto, tapno mangan tayaw, nanyalaki dayn. Apay, ayan ni Emma. Taiso ko mati paglutwan niyaw. Ne, anda ka madlagayam dito'y suli nga agsil-cellphone. Apay manan aya, tila makitkitam. Ing katulungan ni Nanang agluto. Sakton ti aginaw. Awan ti kadwa ni Nanang agluto. Kat si Kangay, Nasakit nga rod ti tenged ken barukong ka. nasakit mo ti ulo. Agtutulad ka mait. Pudno mait, idi pa'y kalman ngagsaksakit ti ulo. Oh, kasi cellphone mo day ta. Agasam man ngamin ta puro ka cellphone. Ala, inkan tulungan ni Nanang agluto. Naglaing nga agibaw. Anya ti si Daan. Agtugaw ka kidayn, damagam pa'y laang no anya ti sidaon. Ne, balatong summer day ta. Balataw nga da sardinas na. Ne, apay akas tatiin luto yu asidaan. Kano maiparit kanyak day ta. Kahit isumutyan, Uray siyak. Maiparit kanyak day ta. May parit kan ka? Tapay ko ma. Awan mo trayo, ma'am. Agsaksakit lang arod ti tenged ken barukong kong. Pag sidaendak pay laang matiti balatong ken sardinas. ay na, no diyo kayat timangan, saan laang, anyalaki dayn. Basta siya, mabisinak iso ang mga anak. Ala, da kami langan kinema timangan,
makaammo kayo ang mabisinan. Emma, sa dino ti papanam, Ijay aginaw ka. apay ko katda kami kininanang tinagluto. Si kamot ti aginawon Sa anak nga rod ama kainaw, tanasakit itenged ken barukong ko. Uhu. Anya kumangay ti connection day ta nasakit at tenged ken barukong mo, di ta panaginaw mo. Di naksongsongbatan man, Emma. Ina-unaak nga mitisi ka. Aginaw kan. Ne, tagkusilap kitin. Aginaw kan kunak. Ay na, nagmayat lakid din ay ati istorya na daytoy a pelikula nanang. Ay naku, naktumot kang ka. Ang katuluyan jay bida lalaki, kan jay bida babae. Anay! Ha, nanang, ni tatang, Apay ni tatang mo. di mo na nga kaya. Tiyan niya. Anay! Anay! Ha, ay sos, ano nga tan? Ay, inkakitaan na. Ay, uwin, lakay, umayan! Apay ayang agpukpukaw kamot, alaklakayan. Nasakit nga rod to'y tumangkaw. Nan, kita agman, Inayadong mata. saan mo talimtag? Apay, masapul alumtag, tapno agsakit. Ayan jay agas mo. Aha, agas lang nga agas. Nasken nga agtumar ka iti agas. Haha, naumakon nga agtumtumar iti agas. Ay kat ano sam ang arod ti sakit na. Na, Saan ka nga agpukapukaw? Tama nga numangagda ka dagiti kaaruba. Kat panunutin da adangdang randa ka. apo, nagpintas to'y buy-buyaak dito'y telebisyon na. Hello! I miss you too. Kumusta ka ngay, babe? Na. Anyamatan. Nagbuisit tayo to'y babaeng. Ta dito'y paimot salas ti pakitungtungan na iti cellphone na. Huwag ko naklaro dun. Aguray ka man. I love you, babes! Na. Wan, love ka ko na lang dun. I miss you. Apay, di mo na nga. Kaya't mo nga ulitak nga ibaga, Hoy, Emma! Wait lang, amanong. Apay, Iya da yung manday tapan nakisaritam dita cellphone mo. Kit-kita mo nga buy-buyaak. Ay, wait lang, babes, Kasaritak labiit ni manong ko. Ijay kasilid mo ang makisarita. Saan adito'y salas? Killjoy, awan nga min love na ka. Na. Pwe, bitter. Nay, nakasukat ka mo't Emma. Sa dino ti papanam. Adaday ko na nang. Kitaam ka din ni manong mo. Nakatugaw ijerwar. Kasla nagunag ti pampanunutin na. Kasano, awan love life na. Kalpasan anak ki asawa iti sabali je girlfriend na. Dinan kayat ti makiayan-ayat. Ay, masikuranak nga road. At damat latan dito'y balay. Sayang jay intorpos na akin na maestro. Bayan nyo nanang, tapaapala. La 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 la. Ne. Ta dito'y paimot sangwanak ti pagmikmik apamat si ka, Emma. Apay, dakas. Ne, kasla igagagaram mo. At dagayam date ko ita. Di kinasaritak idirabi dito yung cellphone ko. Ni Brian day jay. Kutagkita kami tangal daw. Ne, kunak man no kunam anasakit ti ulom. Awanin naikat adagos idi inawagan nak ni Brian. Kaya't asawan data, asaan ati pain reliever ko ti agas na, no dikat LOVE as in love. Na,
Napanakidate ni Emma, kunam bakay. Isumat ti kunan na. Naimbag pa'y tada ka date na. Ayam ni Mario nga'y. Wen nga rod lakay. Napukaw mutten anaming pinsan ti gaganay gayan ti biyag na. Nanipod na ki asawa iti sabali jay girlfriend na. Mabuting samot nga agayatan. Iso anagado ti sakit nga agagalon na. Tanya ka no nga'y matisakit na. Ay na, nasakit ka no ti tenged na. Nasakit ti barukong na. No kasta, amin tayo dito balay kat saksakitin na. Kasmet kanyak kumarkaron samutten ti sakit to'y abaga. Oy, Emma! Imo! Pakilaban man dahito yung madamdama. Wen, Manong. Naragsak dahito yung kapsat ko Dupasaklaan ti panagkaraid ko. Aglabaak adagos, Manong. Ay kat aglinis ka pa'y kuma, dito yung unag ti balay. Aywan. Kayat mo, tairaman ko alinisan jay silid mo. Karkar na. Iwan Linisang mga raud. Kayat mo, tasukatak ti kurtina, Manong. Aramidom dahi ta? Una, agsukatak ngamin iti kurtina dito balay. O di iraman kumutan jay silid mo. Ay ikat kay kayat kumanan O sige, Manong, aramidek day ta itangal daw. Ay sus, nagkagata talaga. Emma? O, apay, Manong. Ay, makapangpanganak man iti spaghetti. Mabalin ka di nga agluto ka madamdama iti spaghetti. Aywan kayat mo ka di jay medyo nasamit kan creamy. Karkar na talaga. Anya nga tayo tinaknakan na dito babae. Ay na, nasaya at magtada ni ading mo nga agluto tanay. Kasta unay mutten ti sakit to'y abagak. Nay, Ay, kat no idi pa ilang ag-agalam dahito na sakit mo nanang. Agpadoktor ka na. doktor manang, agas manang, ang mga nunaktangan lang daytoy. Ay, iso nga agsaksakit dahito abaga, gaputa sulsulwam dagiti problema dito'y balay. Kahit asino kumangay ti mang tulong kanyak. Sika, kat agpadatamat nga adda saksakitan na. Ni tatang mo, dandanin to pa'y saan mo na makatakdar, gapo jay nasakit at tumang na. Ay, Ay na, Mario anak ko, kano marigrigatan kan sapay ngamin ang makamove on, idi nakiasawa iti sabali jay girlfriend mo. Ay, ipalagip mo manay. Nagsakit alagipon dayta apasamak nanang. Kita man dayta, napugtuak ka. Iso nga agsak-sakit ti barukong mau, gaputa ka sa pulam ti agayat ken ka. Ay na, agbiro ka nga minun iti girlfriend na saan mo tadakas ka? Ay, mawan nga rod nanang. Makapadipres mo ti kasasaad ko. Awan lang nga rod love life ko. Ako na ni Emma. Awan pa'y trabaho. Ay kat agsubli ka manen amang isuro. Agbiro ka iti armem, tapno maikat dagiti saksakitem. Kitaem ni ading mo nga Emma. Oray anya ti ipatrabahom, ragragsaken na nga aramidem. Ay natumas, anya lang aruden nga iti pasidamiken ka, no di mo kayat ti balatong kas kada okra asidaan, ket isumot ti adda. Adda nga rod sakit ka. Napray ka nga minunay ket, natangken ti ulom, di mo kayat ti agbalbalaw. Anya ang mapray da sasawumait. Katun mo,
Dayta pa nagsigsigarilyaw. Namin anon nga imbagakken ka nga isardeng mo. Ngam di mo kayat nga ikatan. Ay, sulang nga rod mo tinabat-bati abisyo kaon, ikatempay. Dayta nga rod ti rason. Iso nga agsakit dayta tumang mo. Saan ka nga reklamaw? Ay, tumalda ka man. Ay na, nubagbagaan da ka. Di mo kayat adenggan. Tati panunot mo, si kati ama iti pagtangan. Dayta pride mo ti agadaw. Isaw ti pagsaksakitan dayta tumang mo. Nay, agay glasses kan? Isumati ko na ti Doktor Manong. Daytoy ka numataktiga po nang agsaksakit ti ulo. Oh, bagay ko kadimo laeng no aday glasses ko. Ay, bagay mo matkit di Emma, kaduan nakman gayam. Sa dino ti papananta? Mapanak agaplay iti trabahok. Mangisuro ka manen, Manong. Nasaya at mat, tapno saan ka laeng anakakulong dito'y balay. Maimbagan kan itinagado asakit mo. Emma, ikatangan nakman iti kende. Kendi? Ag kendi ka, tatang? Uwan, agkakatayak nga raw. Awan mo't sigarilyo ang nakabulsa kada kayo. Ikate kung day taabisyaw. Barang maimpagan ti panagsakit ka. Nang runa to'y tumang ka. Ay kat nasaya at ano kas na tatang? Idi pa nga ibagbagami nga isardeng yun ti ang sigarilyo. Sige, mabiit lang. Mapan kayo igatangan iti kendi. Nay, si kamot ti aglut-luto, Emma. Ni manong mo ngay. Agaramid ka no iti test dagiti estudyante na nanang. Iso asyak ti pinagluto na. Adda si daan? Adda gimatang ni Manong. Adda pa'y ginatang na abagas. Ay na. Nasaya at manukas ta. Tapno saan nga isupay a panunutag. Saanan nga agsakit to'y abagak nga agpampanunot. Una nanang, taaddan katulungan nyo kadagiti gastos. Kan, adda kamot nga agluto. Anya lakit din aya. Ay, makainanaak mo't laengan. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti may sama na napakasaritaan iti biyag, anay tampaw dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay panang tarabay.